Hello mga lumon, mayong adlaw sa iyong tanan diha. So salamat kay sa Ginoo no, kay gihatagan tag maayong panlawas aron makashare usab og video bahin sa mga nindot na kaliguanan diri. So bag-o ta mo pa dayon mga lumon, intro sa takadali. Tara. Never really know what's going on. Look at me so Aron na video mga lumon, ako ang isira sa inyuha ang dagat na kaliguanan diri sa San Roque, Paganga, Davao Oriental. Para ra di ay ni sa mga walay budget mga lumon, katong kapos pa sa kwarta ba. Pwede ka ay ta diri mga ligo. So maoni na highway atong hunungan mga lumon kay ang unahan ana mainit naman na. So diri ata mosulod. Wala ni bayad mga lumon kay wala man ni mga cottage diri, walay entrance fee. So pwede ka ta diri kay open ra ni diri unya nindot ang kaliguanan diri mga lumon kay walay bato-bato. Pure gyud siya balas ba. Nigabot na to diri na ate makita na duha ka dalan. So diri ta sa Patoo mga lumon. Oo, lura ni siya gikan sa highway mga lumon. Pwede nga ni siya baktason. Aron exercise food ba. Mainat atong mga kaugatan. Ay, salamat abot na jud ta mga lumon. Mauna ni ang atuang makita na area diri sa dili pa ta mo tamak sa baybay. So okay kayo mga lumon kay presko kaayo ba unya wala kaayo mga katao bitaw dili kayo crowded. So kung makaadto mo diri malingaw jud mo kay murag ganahan mo sa inyohang paminsar ba kay naa man gud kahoy diri mga lumon landong kaayo na pwede nato masilungan samtang nagluto-luto ta nagchismis-chismis sa mga kauban. Nanganing isa naglingkod na sa kahoy nang hinuktok kay naglibog sa iyang baton. So mauna jud ni ang area sa ilahang dagat diri ang mga lumon. Matod pa sa tuang napangutana, gipanganlan nila ni Ogbil at Resort. So wala pa ni siya madiscover mga lumon, giplanuhan pa lang daw matod sa ato ang napangutana diri So okay kayong area mga lumon kay ganahan jud ka maglakaw-lakaw diri ba kay tungod sa balas bitaw nila na wala joy mga bato-bato. Ganahan jud ka maghigda diri ba o magligid-ligid ba. Para mo masayod mga lumon karon pa jud ko nakaadto diri gidala ra ko sa ako ang igagaw ba kay nindot tagi daw diri kaliguan. So karon na ato adyon nasaksihan nakaingon jud ko na okay pud di ay diri aliguan kay tungod sa kalimto sa palibot ba. Nindot diri mga lumon kung magdala mo og mga tent aron magamit ninyo diri Pero og wala mo'y mga tent pwede naman sad wala kay naa may kahoy diri na pwede nato masilungan. Kanang makita ninyo diha ang mga lumon sa paana siya. Tan-aw na ako murag daghan nag-alimango diha na makuha ba kay daghay kahoy-kahoy ba So ang dagat ani siguro pag mudako mag-abot na sila mga lumon. Ang una jud naganahan ako diri ang ilahang balas jud kay wala joy mga bato-bato ba maunang ganahan jud ka diri mag-standby. Og matod pa pud sa ato ang napangutana diri na uban daghan pud daw nagapangisda diri nagapamingwit ba ug naa pud sila'y area diri na ginasurfingan kay dagko daw og mga balod. So dili lang di ta mga lumon ang nakaadto diri daghan na jud ay nakadiscover ani na area. So hantod diri na lang akong video mga lumon. Paki-comment, like, share ug paki-follow na lang pod. Salamat sa pagtan-aw. Amping mo kanunay. Bye-bye.